Officials Multimedia star Alden mi-renew sa iyang contract sa GMA Network. Ang contract signing gisaksihan nila ni GMA Chairman and CEO Attorney Felipe L. Gozon, GMA President and COO Gilberto R. Duavit Jr. ug ubang mga opisyal sa GMA Network. Human sa iyang contract renewal, sunod-sunod nga GMA Regional TV events ang tambungan ni Alden. Karong September 13, aduna siya'y Kapuso Mall Show dinhi sa Gaisano Fiesta Mall, Tabunok, alas 4 sa hapon ug sa Kapuso Fiesta sa Danau City Boardwalk alas 8 sa gabi. Gikatak daw sab siyang mobisita sa Western Visayas, Northern Mindanao, ingon man North Central Luzon. Si Alden nga maoy magda sa papel ni Sep sa umaabot nga GMA primetime drama nga The Gift sugod karong September 16. Si Sep usa ka buta nga makadiskubre sa iyang abilidad nga makakita o sa kagahapon o sa umaabot.